Hi! Kita tadi na mong live. Oh my god guys, naligsan lagi ro. Diyos ko, sakit kayo tanawon guys. Ano isang ipadaplin, kaya rang kaluoy. Siga, Diyos isa. Ginoo ko nga naman taon naglaag, men taon kang iruag ka. Kuya. Uy, akong ipadaplin kay basig ligsan pa. Guys, ako na po ni si Ruby Provinciana. Welcome sa akong YouTube channel. Palihog na po subscribe o click the bell para maka-update mo sa akong video. Diyan karon guys, nagada ako buwan og sundang. Ay di ah. Kaya mamuan mi, mamunglay mi. Diyan guys, nas Papa Edi ang nakinabo kay wa pa lagi alas 5. Si Papa Edi wa pa na alas 5 mo adto na siya sa briefing kay mo time in ja. Maghipos po siya sa mga life jacket. Diyan muli na siya para mamahaw. Ako rang usa naglakaw to sila dito. Tangi maknil ko nasugod. Pokoy. Number 1 kaskas sa Tanawan. So, welcome to my Welcome to vlog to Ruby Provinciana. Pokoy. So, nas briefing ko, agi kong briefing dapit guys. Siplak ko no, siplak. Ma'am, siplak ma'am. Kanyara ay nagbalik. Bitaw sa Tara, tagsipita. shout out, shout out. Guys, kay kailangan-langan ko dari. Kasi gasugod na sila or wala ining apil siguro. Dari ko na may magsugod. Sir, nag-start na og alas 5. Diyan naghanap atong sagbot sa tawag ni, mahugani. Mga mahugani de sagbot. Diyan amo ning ipanghakot dari di ah. Madugay jud big abot sa babaw. Kaya nang bagaag sagbot. So guys, kumbati dito guys kay mamaning buhay sa probinsya. So kinahanglan jud tang maning kamot, magkugi para makatabang tas tong pamilya. Bisag ka nang di lali mga mangingani guys, pero anad naman hinuon ko. Nagbata ko nga garabing ming kapobre. Nga sadyo pa kadyo mi alas 4 pa magsugod na mi nga tugbaog. So naanad mi sa mga amahan nga arang kakugihan. So manay ako guys. Naanad po ko nga magkugi lagi kung saan lang may racket na makakwartal man ta. So sayang po ni guys natay kita 4 ka oras. Uy, di hangin mo doon sa? Apa na naman na? Mo ni saktong kuan. Saktong exercise la kumbati. Saktong exercise sa kabuntagon. Magtuto niya tang singot ba. Grabe ang singot nagtuto na. So nanilhig og nang limpyo mi sa karsada. Mers. Mers kumbatig sako. Kumbatig suod sako. So nasa pun mig agi.
Upat ra ni ka oras. Ara na magsagbot. Diya guys, kapahuway ra ko karijot diya ningari na po ko sa mga alaga diya nais kaso sa mga buwak guys oh. Diya guys na nabuhi na daghang gihimong purmang heart. Na nabuhi na. So purmang heart na siya nga bungombilya. Ang problema og nabuhi ba ning hiyang kapikas diri. So nabuhi din isa. Mangyana sa purma ba? Magbilog. Ug kari buong nabuhi baka po ni siya man siyang gipurmang heart. So mo naman yan kuan guys sideline na po kog panglili dala sa mga tanom kaya haman dyan lang silang liun kay kuya wantag mahurot sa od ba. Naning buwak ni siya oh. Lahi po di siya katunay ang gikuha dito sa Santander. Minsan siya mura magtalong sagbot man eh. Dako na rin siya oh. Yun, dako na. Ang puso ko'y tanging sa'yo. Ang taman para sa'yo. Asara kahag salarin ani. Asa ka ni siya nagtago ron. Wala na siya mga dahon guys bisag gamay na ah. Manang ang kabalakan lagi ka ng ginaha mga riba kay hudton jud sa kaon. Cute ka dito siya guys oh. Prayer plant na. Cute kayo sa kay nga nagpurma ba. So, manawag kaning kuan. Kanding-kanding magkana siya. So lang pink na sa color. Ay pink, orange. Liliin kay nana. Ha? Basa-basa pa man pod. Amo ni sa paliliin kay sayang mo sa nga tanan og kanon ni siya nga lami na ra magpurma. Abdi nga din na akong giputas sa loob, hindi akong gipulit. Patuog. Oh, nga tikangkang oh. Sus, grabe nagpatikangkang man. Buka mo na ni mo ang pipi oh. Gintan kasi mong pipi. Bastusa. Huy. Tanawag isang purma day. Magtikangkang din na siya. Ay, gialimutan day ka lang. Gialimutan. Nay, gialimutan oh. Oh, suko ka? Oh. Sus, pagkabalanghon na. Balanghon sa Cebu guys kanang pero sa Bohol tapuan. Pagka tapuan ni mong mataa ka. Sige naman bilangkad. Ano naman kani sagbot man niyo. Sagbot. Sagbot. Tususiho na po kato mga tanom guys kay lagi mga mabait. Adong hapon, kung na po di guys, rang gipaningot na po kong taman guys kay
gikan lagi pugod adto ja gikan pugos kalsada guys kanang timing pagkadto sa kalsada naikuan kanang nairo nga naligsan sus nakahilak do ko siro guys kay ala lagi maluluyon lagi tag iro bawas saras Dante di Dante hi sa kani Ma'am Bit Dante hi kani Ma'am Bit dali hi na hi Ma'am Bit na dili maglaag dito sa kalsada ha kay nahilak ko guys kay naligsan na to sa kalsada so wadyo ko sakit din sa nga tanan ba ngay naligsan na to ba nga kanang iro ja hala magipadaplin kay basig matiwasan og ligis ba ya si Dante nagsunod puri siya murag arang hilak ni kay nahadlak lagi siguro siya nga na, tumba na tong kuan do ha ikaw ha diri lapit ni mama diri lapit mama diri ba no si Ma'am Bit kay dyan ang paborito ko na si Jay Iro nga ni pupurma dyan si Ma'am Bit taga kuha na siya taga Anda dyan dyan mga kamag-anak na mga bumpat family so shout out ko sa mga bumpat family dyan nagkuha na mi guys na may mga kumbo-kumbo lagi dyan matoy dyan giingan nga dilay ko no kumamoblima kay si dyan ako na yung sagot sa padintis ni Nicolas sa diyang ipon. Salamat ka doon ni Ma'am Bit. Kaya naman dyan kabutan. Daghan po ka doon kuno sa diyang ipang tabangan ng mga vlogger. Dira ako. Kanang daghan ka doon sa diyang ipang tabangan. So, ijang kuan guys nga. Si Nicole ko na ijang ko na yung kuan sa iyang pagpadintis. Kaya napalagi si Nicole nga kuan ka ng upat ka pastahon nun. Kuan ka ng usa ka ibtunon kana siya gi-schedule man as doktor ay sa dentist nga ikuha na siya kanang by schedule di man pwede nang isabay ng upat isabay pud ibot man ang duha kanang duha ka pasta uban ang duha ug usa ka ngipon may muraga duha ka kuha na siya duha ka session nga na ba grabe inita ka dudari guys tugang singat dyan na Dante nagampo sa taon si Zakay naligsan lagi dito kay sus ka ujo ko guys kay naligsan lagi giro nay kuan guys ni usig na po ni mga iro kay mahilig lagi may mga iro ako lagi sus kala nakuan lagi ko guys hindi ko kamubuon sa iro nga naligsan dito harang kaluoy hinuo ko namang biyaan naman ng mga iro na nga kanang wala lagi mga naglaag ba walang mag-upo ko di dyan ampo siya lawan yung gamot mo. Up dari. Up kay na hi kam ni Ma'am Bit dali. Hi ka ni Ma'am Bit dali. Ayo diha kanila lapok diyan. Dali ka na dari. Up dari na. Ano siya mamino kay nag-iusi siya guys. Parang guha ni diyan nga naligsan naglulu. Ang na-aksidente. Parang maputo lagi na atong video kay nalagi iro ga. Nay mo agi mo kana musig man ay among mga anghel nga magbalantay dari sa muang bahay. Ang Dante man magbantay ug nang mabili na sa bahay na. Mo lagi nakakita lagi sa katunay naligsan lagi dadto kaming duha nga man nag-uban sa kalsada ganiha. So wala mo ko ka video guys kay nas kalsada lagi igo na tong gigudjud to nang iro gipadaplin na kay basig matiwasan og agi-agis mga bus mga sakyanan ba na madugmok na hinuon si sa matong gipadaplin. Diya guys, malagi to guys kanang gikan na ipukod to sa babaw. Kanyang buntag sa adyo ko kay nalagi ko andari gihatag sa among barangay ba nga 5 ka adlaw nga trabaho sa kalsada nya tag murag tag 360 man siguro sayang po guys ug di ko mo apil. So apil ko kay sa naanad naman ko na sa unang apil-apili ko na nang nay mga pabunglay diri sa babaw, bunglay man diri sa Cebu kanang paguna ba nga na mga kalsada. Nya gikan po ko dadto kay ang gipang check up to kahon kuan lang bisiha dadahong life guys kanang ara jud ka busy. Ja, nagilis de ko dani salamat ka do dani ni Mampat sa ilang silina nga gihatag na. Kay ningad to de Miss Nicole sa lungsod kay namalit lagi mig kanang mga sudanon sa mga bata ba kanang ilang baon sa eskwelahan ug ilang pamahaw. Kay naalagi dari mga bata lagi nga among pakanon lagi may among asikasuhon nga nagpadaman lagi sa mama og konsumo. Malit may og kanang para sa konsumo sa mga bata. Ja habang galingkod-lingkod po ko dari guys nakahimo po ko dani na spider dia so mana ang dahan na ako nahimo taganahan lagi po ko dari
lingkod-lingkod kay magtanaw-tanaw din ang mga tanom dya diha naka-ready po niya ang kuan guys kay busy pa lagi ko. Dya ugma. Kay namo toy ni nga na magnali ko ni magpaluto ugma. Dya kay trabaho man ko dot si babaw so nagwatra po ko karon mi-message dya kay kana og di kaming duha ni Papa Edi mo ato didto kay aron madubli na mag-oras ba kay kuan man kanang 4 man ka oras sa usa ka adlaw 4 ka oras dya niya man tong taga barangay nga pwede ra pud nimo i-street nimo ang usa ka adlaw parang nagkaugma di pa ka mo duty para makumpleto ra nimo ang 5 ka adlaw ba. So kaming duha ugma ni Papa Edi og di tumadadyon og message sunahang magpaluto kay nalagi magpaluto dari amo silingan. So og nay madadyon to og message karon guys kanang si Papa Edi may mamunglay man jud diri mangguna sa kalsada si Papa Edi kay wa may duty ugma. Jaganiha di ay mo adun ta sa dagat kay managat ta si Jan kay nilakaw lagi Miss Nicole kay niadto lagi migay sa ano kaning palit lagi bugas sa mga bata. Ja manang was Papa Edi nilakaw kay way mabilin sa bahay na amo tas Dante dali. Hi kani Mambit dali ah. Hi ni Mambit. Oh ni higda na hinuon. Dali na kay sa. Dali na kay sa dali baby. Ay sa bibi ni. Ano mo pa? Ray lagi ka bisag asa ko guys na adun na sa mosunod na ato ko bye-bye, ato ko gawas. Isa jud ko nang sundan pero kaniha asa nga ipapauli kaning gipasaraduhan jud sila ni Nicole ba kay basig muuban dato sa kuan mamunglay dito sa babaw manang haddo ko yung ulit ni sa basig bugnoon bas mga iro manang before ko ning lang larga ganihang buntag ha jud gipa-close dito sa bahay ba para di sa makagawas. Pero bugukod jud na siya basta makitaan ko niya nga lakaw ko. Ano man? Taas maginhawa. Nja, nakakay salamat din inyong tanan guys sa inyong pag walay puas sa inyong pagtanaw na sa mga video bisag wa mo na katunan ba. Madyo na laman nakakadun tabang na inyong pagtanaw makatigom ko nga mura po kung nag-alakan siya ba na. Balag $79, $59 sa usa ka buwan basta matigom man to guys, masweldo ra man gihapon. Salamat kadto jud yung tanan kay dakit na nagtabang nang maasa man ta makakuha ng kwarta ha og kita maning kamot lagi niya. Malagi nang bahalag parang release sa kado ni mag-vlog lagi ta kay magngita pala tagatang i-content ja. Mag-edit pa ta. So di pud lalim kado ni mga vlogger lagi kanang pero pasalamat tas Ginoo kay gitagaan lay pud tas Ginoo mga talent nga ingani. So gitagaan pud ko sa Ginoo mga talent ka mga bisag unsa-unsa ingana guys na paluto, massage tanan. Salamat jud ko sa Ginoo kay naa sila talent nga gihatag nga makasalba ra pud ang pamilya. Daghang kadto salamat ni Ma'am Bit katong nakipag message na han dyan naminaw ko si buhong kuan kanang ara jud ka buhulano jud kay buhulana jud kay sa badya. Ara na siyang kagwapa guys bago na po na siyang viewers guys na mo dyan. Ning kalitra pud na siya na og kanang message. Kay basin og kanang naman jud uban nga ako tig message sa mga viewers di jud ko tig message sa mga viewers so sila ra jud ning kalit og message na nga na sila gipangutana nga ingana gusto silang mutabang yan na so kay bawo na jud mo kinsa mo nga kanang di jud ko tig message ninjo napagali ni message na karon nga murag Santander apelido nga taga kuan kuno siya taga Buhol ri hapon siya naulay kuno pud siya dari sa Buena Vista di ay taga Buena Vista jay kung gisindan og mga link nga na lagi kanang maginom lay kog warm water nga na nakabuntag so mao jud na ang imnon kay aron lagi makuha ni hang tijan mo dyan yung imnon warm water dyan nagkabuntag tagduha ka baso. Salamat sa imong pagsint og link ma'am nakalimot ko sa jangan basta nagsatalay mi karon dya daghang kay salamat jud tanan di naman jud mo na matag sa tag mention dya comment lang mo pumugnay gasta ganahan mo magpa shout out comment lamang pud mo kay kana laging nag-shout out lagi kung Domingo dya wa man hinuin tanaw basta nag-shout out nung ko wa man hinuin tanaw so comment lang mo pumudani karon ma-shout out pud na kada adlaw dya. Thank you for watching guys. I love you all ug amping ug ampo tang tanan. Bye.